Uy. Ako man kumpare oh. Ingon nagtrabaho sa lain lugar. Saan lagi? Loh. Naaganin ni problema tawanak. Nagilak man. Yay. Kibulagan po di siyang sawa ba? Baon na. Mang babae man, di tanawa. Bulagan. Pero, luoy po yung tawhanag din nato damayan, oy. Atuan na yung atuon. Ganong gibiyaan man ko nimo. Ganong gibiyaan ko nimo. Uy pre, nauna sa man ka pre. Matay, nakitanta ka sa ubos ba? Pero nakay problema pre kay maghilak ka ba? Kung problema lang ang isgutan pre. Stang dakuha gyud pre. Kung saon mang imong mads pre ba? Biyaan ko pre. Daan ko palagi. Bulagan ako kani mads pre. Kaya nga naman. Ito karap na imong pagkahimbabay ba? Babay na imong kagawang sa una. Nah, nag-ingon ba ko nimo nga imuha na lang undangon nga mga bisyo. Tanawa ka ron, bulagan ka ni man. Dugay ra ko di ana ni hawa nga mga bisyo pre. Pero ibulagan niyo ko si mong mads ba? Loyal ko sa iya pre. Ay kabalakan na pre kay mabalik dito si mads pre ba. Lagi pre mo balik pre pero magbuwan ta sa tagpila ka bulan pre. Ano sa balik? Balik sa mads nimo pre. Ay sus. Salig lang diha pre. Mubalik lagi to si mads pre. Ay kabalakan din na. Lagi pre. Aw opo. Ana jud. No. Aresa ko sa unahan pre. Kaya na pa ko anhiyon nga importante pre. Lo. Akong 100 nawala. Animal ka pre. Mga pa kong kawat nimo pre ba? Animal yan ba? Pareha kawatan niyo. Wag yun siya kabalo ba nga gikawatan na mo sa 100. Yan, lagi ko pang palit aning tinapa.